Padayon sa pagpaligon sa kampanya Batok sa Kriminalidad, ang Calatrava Municipal Police Station pinaagi sa Barangay Visitation ug Information Awareness Campaign sa Barangay Minapasok, Lungsod sa Calatrava. Gitambungan kini sa mga opisyal sa barangay, BFATs o tanod ug mga operators ug driver aron mapaligon ang panagtinabangay sa pagmentenar sa kalinaw ug kahapsay sa komunidad. Atol sa maong kalihukan, gipainumduman ang mga partisipante sa kaimportansya sa pagsunod sa mga lagda sa trapiko paggamit sa Safe NIR Dial 911, kampanya batok sa pagpangawat ug uban pang krimen. Ingon man ang pakigbatok sa illegal nga droga diin giawhag usab sila nga mopahibalo dayon sa kapulisan kung adunay kadudahang tawo o kalihukan sa ilang lugar. Naglaom ang Calatrava Municipal Police Station nga pinaagi sa padayon nga pagbisita sa mga barangay ug paghatag og impormasyon, mas mulig-on ang kooperasyon sa komunidad ug mas mapadayon ang kalinaw, luwas ug free, luwas ug krimen-free nga Calatrava in the heart of changing lives. Kini si Brigada Dixin Binihagan sa 89.3 Brigada News of M. San Carlos, the Music and News Authority.